Hello guys, here with me is Miss Rogeline Altuveros, entry number 7 for our Balak contest. Kababayinan atong kaswagan. Ang kababayinan mao'y hinungdan sa atong kaswagan dili kini kalimtan. Mubalik kita sa karaang panahon aron makita nato ang ilang kontribusyon. Atong hinumduman sa Eba gihimo para sa tanan. Siya nakahimo sa unang kalapasan nga nahiapil sa Adan. Kining hitabua angay nga pasalamatan tungod kay naabri ang atong salabutan. Apan kini dili angay nga kalimtan kay ang Ginoo nagbuo sa katawhan. Kanang Ginoo maluluyon, bayi usab ang gihimong solusyon. Sa salang panulundon, si Maria ang solusyon. Ug karon sa atong panahon, ang mga babayi atong mahalo. Sila nagpadako sa mga batan-on nga mahimong malampuson. Presidente, negosyante, ahente, duna kay makit-an nga babayi, ang atong nasod sigurado mo abante kung dunay mga babayi nga trabahante.